Okay, ha? Ako ako. Butin to. Hama yang butin. Ang ihipasan nimo. Aman. Dalaw tayo sa kabaks ba? Hipasan nimo. Ganun nimo. Grasya na. Buha na bahin. Adi, di ko nakakwarta do. Ah, si punguta na. Hala nakadawat sa RD ni. Anong ini? Lates tata, hay sa sipol. Kana nila ko sa kalibo ganahan ka. Baylo. Ano ka ba maylo ka mama oh? Ngay ko. Oh, gusto sa ko may kwarta oy. Ha? May kwarta nga nangawarit. Ako na pabungbo. Pabungan. Karong sunod sa Huwebes, ibang uli sa tanang kwarta. Ito na ko ha? Huwam. Ito na may ha? Lakaw ang gwapo. Ni gwapo ko no? Yaya rin. Gwapo na ko? Yaya rin. Gwapo ba ko? Palite sa ito sige. Di yung gitawan na. Gapon mo ko ha? Mabutang ko kalabag hapon. Amo tayo pwede para ikaw ugma di ay. Ikaw. Wala surprise dito. Butan dito. 900 ba? Oy, kwarta te. Sitio lang. Lakaw ng gwapo eh. Lakaw ng gwapo ma. Bye. Wala lagi tatay. Ngawa to? Ika didig kuha sa kong kwarta ha? May pa ka to. Anto na ko ma? Ha? Yan. Ngang! Matik! Matik na! Ang katong nagkawa to tong kwarta. At tayo eh. Tayo guys. Ang tinig ko kwarta na iba na nag kuan. 1K. Ah. Konsensya to niya. Kargo to niya. Kargo to niya. Hanto tibok niya kinabuhi. Ngawat ka. Wala ko gita mong bahay ko. Sunod, butangan tayo ng CCTV. Ha? Butangan tayo ng CCTV, ma. Oo, magpagay. Tabangin ka duhag ka ng kwarta. Ito na kumay. Late na kayo mo. Ha? Ito na ka. Bye-bye. Gihana ni Jiloy. Jiloy. Kaan raloy? Maabot ka dito laya. Ilang ato. Yung matos mama nga ato. Ikaw ugma. Tigaan nga ato kuhan. Tigaan nga okra. Tigaan nga makaon na tuloy. Waitan lang makaon na tuloy. Tigaan nga makaon na to. Sa'yo lang ato balay. Ha? Ay ikaw. Mga ato ka balay. Isa kayo ato. Alam tos na mama. Ha? Aratan ay. Murag chocolate eh. Kung alam mo loy. Sabot lang mo doha loy. Ulit man yung kunti. Init yung piste. Tara na kay. Tubangan na kagay loy koy. Loy. Yuli. Nah, jogging ta. Jogging. Jogging ta. Dali ta mabot. Oy. Sorry sir, late ko sir. Sorry sir. Bago mata goy. Sorry sir. Oh, gihakop naman mo ng buwan. Goy, kita lagi kumot ang buwan. Wala lang, ibuya naman. Sudos natin. Kita ka orang ni video-video ta, pango sa tani. Pisikala ni kuan eh, Arias eh. Grabe eh, screen eh. Grabe eh. Yuran ang Repsol eh. Ikala ni mo duloy. Ikala. Yuran ang Repsol. Ang Repsol lagi yuran. Wala ito manapon. Sure eh. Balabal, pakyaw. Yo, may gabi isang tanan din mga katambay no. Aron kay August 6 na to no. Adlaw nga Biyernes. So aron kay kalima namong duwa sa liga diri sa barangay no. So pagkurong na magligo. Nya, paabot na lang ko kada G-boy. Eh kabot niya kumanya pangandam dito. Adto mi, batsi mi dito. Adong na mi ato guys. Welcome sa among swimming pool oh. Yo na lang yo. Oh, dito. Oh. Bihay, swimming pool ka na eh. Grabe. Murag swimming pool ay. Saka yung danay. Yung tabang. Yo. Dagat to. Murag dagat lagi din day. Saka danay. Ay kontra. Wah, tara, idol oh. Idol. Ah, ikaw na. Mating na. Idol ako diri ha. Papay 6 buang. Ayoy. Lalamig na pa to zo. Estoy. Oh, ikaw dai bala dalo. Wala ako lay. Apel ko be. Atay. 1-0. Laya. Laya yun. Una lang eh.
Bawa bagway dua, may pag di mo taka-taka di mga. Sus, may pagwa mo taang sa lapok, wala yung duwa day. Atay. Wala lami. Ha? Papicture ka to. Wow. Ako sa kuma. Display naman ito siya, kaya nakatagpan siya. Display, oh. Ano katimis mo siya? Okay, pag jumble. Oh, nari, umang kwarta. Sila lagi jumble. Nakuha Ako sa kuma, manang kong kaon ma. Ha? Kana sa duwa. Display. Hindi dahil giwaga nun. Mano lagi? Oo. Pwede panood. Grabe. Langgam giwaga nun. Wala ka gusto wala ya, wala ka gusto. Ato ko. Grabe. Ano ito sugo? Wala ka ba? Buang Ducati na. Yan sa mo. For the second time around. Talia champion. Kaya mabungol ka tungkol sa kakilig eh. Mabungol ka tungkol sa kakilig. Oy, mabungol man sa kiligon. Titig na po daw. Magkatawa di ba sa Artin, mga ka, amin na ka ba servitor ka pag-class, di ka mo ba-picture? Picture. Okay, pusing mo. Tarong. Yeah. 1, 2, 3. Nice one. Ako, picture kami. Gari. Servitor na rin. Ako dai. Balik siya. Ato na mo. Okay. Ay, matik. Wag lain. Ito eh, kinahan ka. Picture ka, idol ban ba servitor na? Dal. Daw sa del, umpar din. Okay, wala mo naigan. Matik. Dali naman na eh. Ilan ang may dagat sa oras eh? Brother, ikaw po number 20. Kahit sahi, number 10. Basket. Go. Basket counts eh. Nagpadala pa. Oy! Stripping mo. Mark! Mark, naman yung sapatos, Mark! Hey! Ganda. Passport. Content. So, nakita ko mga katambay, no? Ito siyang tapuson, kay gabihin na. So, 5-0 namin, no? 5-0 na mong standing sa liga dere. So, kalayan, daog yun may ganiha. May kontra. So, lahat kung kita ito nagbalik, no? Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Hanggang sa sunod higayon. Ganoy TV, Anoy out. See you!